Kalipay. Disyembre, unsa ang kahulugan? May kaya og adunahan ning panahon sa Pasko nag-celebrate. Matahom og mahalong mga butang ilang gipamalit. Apan kitang mga kabus nag-antos sa tumang kapait. Tungod kay kining panahon na sa Pasko, panahon sa kamihit. Oh, Pasko, unsa mang giyud ang matuod nga kahulugan. Nganong adunay mga matahom nga mga dayan-dayan sa mga kabalayan o kadalanan, unsa mang giyud ang lintunganay niining tanan. Gani ang mga Paskuhanong awit atong madunggan, daw sama sa mga laylay sa mga kalanggaman, inubanan sa huyuhoy sa hanging amihan, ug makaingon ta nga ang kinabuhi daw wa nay katapusan. Gani ang mga kabalayan, naputos sa mga dayan-dayan, daw sama sa tanaman nga napuno sa kabulakan, nga kanhi nilang adan og iba maoy Pinoyanan. Oh, Disyembre, unsa man gyud ang kahulugan. Nganong nagsaulog ang tanang katawhan, ilabi na gyud ang Kristohanong simbahan, ibabaw niining maanindutang kalibutan. Apan ania ang matuod nga kahulugan sa Pasko. Ang atong manunubos nagpakatao, aron sa pagluwas natong mga tao, aron sa impyerno kita dili mabarbecue. Oh, Pasko, sa dakong kalipay atong saulugon, sa kalipay og kamaya amumahon, ilalom ning atong kasing-kasing ilubong, aron kita sa uban nindot kaayong tan-awon. Kung ugaling mulabay man ang Pasko karon, og mubanos ang bagong tuig nga palaaboton, himuon nato ang atong kaugalingon nga mauswagon, og labaw sa tanan ang kalinaw atong maangkon.